RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Yes, mga kasama o kasama nga Bernard, isak location nato karong hapuna dirita sa Purok 29 Dinavel Barangay Maa dinga siyudad sa Davao. Usa sa ato ang naabtan kasamang Bernard, suking tigpaminaw sa DXDC Armen Davao. Dirita dapit nagpaduol ta kasamang Bernard, okay? Ayo, may hapon yan mo, ma'am. May hapon po. Kinsa may pangalan nato, ma'am? Si Luz Yunson. Ma'am Luz, pila may edad nato ron, ma'am Yus? 59. 59 years old mga kasama. Sa ihang pangidaron karon nagapaminaw gyapon og DXDC Armen Davao. Wow, congrats ma'am. Ma'am, unsa nga drama imong paborito nga ginapaminawan? Handumanan sa usa ka awit gikan sa buntag mao gyud na akong hantud nay drama. Di ka basta-basta gawa sa drama. Nakaw ko di ko makapaminaw. Sa ato pa imo jud ay gisulid tanan mga balita o mga drama imo yung ginasunod ang programa sa DXDC Armen Davao. Okay, ug tungod di ana imong gimong number 1 ang DXDC Armen Davao di na tulanganon kasamang Bernard. Ato nang itunol ang kining panudan. Kuan ni siya ang ato ang panudan karong hapuna is manok ni siya. Okay, nga batikulon, wa ko masayop. Unya naatay lamas nga bombay, ahos, paminta, tuyo og kining gitawag nga mantika, kompleto na jud ni. Gidawat na jud. Pwede ni siya adobo. Unya pang adobo ni siya nga mga ingredients kasamang Bernard. Ang gidawat na ni ma'am. Ma'am, unsa may mensahe nato sa imong mga kasilinganan diri sa inyong barangay? Okay, mga silingan, paminaw jud mo tagadlaw sa DXDC para nasa mo'y kalipayon madawat kuan gawa sa paminaw mga balita, drama. Maayo ang kuan sa DXDC kay daghang tag makatunan nga balita. Di ka ba? Salamat kaayo, ma'am. Luz Yunson, ang ato nga usa sa suking tigpaminaw, ang nakadawat na sab or gitunulan na sab og kining panutan alang sa RMN Listen Win panutan Basket Edition. Kauban gyapon nato si Radjuman Dodong Erin Lumusbog, ako ni si Radjuman Don Pulayaw, tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.